Okay, magbahog tag manak. Bahog tag manok. Ihaw tag manok. Okay. Gidakop niya mong manok kay ila man hilabtan mong kuan pugas. Okay. May tawag sa manok. Taghoy ra. Taghoy ra. Ming. Dili ka akong giawag. Okay. Tubig gamay, gasa na ito tungkuan. Okay. Dami mo na ko. Mga di mawa sa mga 30 kabuk. Okay. Sige na.